So karong adlaw sa ulog nato ang anibersaryo sa atong simbahan, sa atong pagkasimbahan. Ug kini nahimong posible tungod sa pagbubo sa Espiritu Santo sa nabanhaw nga Jesus. Kung atong tanawon, nindot kayo ang mga simbolo nga gipahayag dinhi sa atong mga pagbasa. Unsa man ang simbolo sa Espiritu Santo? Una, gingon na kini sama sa makusog nga hangin. Karong mga adlaw, expected ang pag-abot sa super typhoon nga gitawag og sa international Mawar, dili sa ato gitawag og Betty. Posible nga mulihis kini, dili maigo ang atong nasod, apan doon na gyapon mga epekto niini nga kusog nga hangin. Gingon nga ang Espiritu Santo sama sa makusog nga hangin. Usa ka hangin. Hangin nga langit nun. Nga mahinungdan nga ang kinabuhi ihatag sa Dios dinhi sa kalibutan. Labi na ngadto sa tao. Atong hinundiman ni atong paghimo sa Dios sa unang mga tao, o unang tao nga si Adan. Gihimo kini, giporma kini gikan sa lapok sa yuta. Ug naporma kini nga tao. Apan kini nga tao walay kinabuhi. Ug ingon nga gihuypan sa Dios ang ilong nining tawhan, nining maong gimugna niya nga tao. Ug niadtong tungura tungod sa gininhawa sa Dios ang tao nakabaton sa kinabuhi. Ang gininhawa sa Dios, the breath of God. Ang Espiritu Santo mo nakahatag og kinabuhi sa tao. Sa atong unang pagbasa, nadung nato, mo ginigihapon ang kusog nga hangin, ang hangin gikan sa kahitasan, ang gininhawa sa Dios nga naghatag og bag-ong kinabuhi sa mga apostoles. Ang mga apostoles nangaluya, nangahugno, tungod kay sila nakasinati nga gibiyaan sa Ginoo. Dili lang sa makausa, kundi sa makaduha. Una niya itong namatay si Jesus, gilansang sa krus. Mibati sila nga gibiyaan sila sa Ginoo. O kaha sila ang bibiya sa Ginoo. Nawala ang Ginoo sa ilang taliwala. Nahugno sila. Nahugno ang tanan nilang gipangandoy ug ilang gidamgo. Apan nahibalik kini sa dihan nabanhaw si Jesus. Talipay sila nga si Jesus kauban gihapon nila. Apan miabot ang panahon nga si Jesus nanamilit kanila sa paingon. Sa dili madugay, dili na niya ako makita, mawala na ako ning kalibutan. Ug mo sa kini nakapahugno kanila. Nakaingon sila nga ang pagkabadhaw na Jesus mao na ang sinugdanan sa bag-ong Israel. Apan nahugno sila kay si Jesus mibiya man misaka sa langit. Jesus mingo kanila, ayaw kabalaka, dili ako mawala, bisan pag dili na niyo ako makita, kaya ako mag-auban kayo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pabilin kamo sa Jerusalem, ayaw kamo pagbiya, hangtod nga maabot ang gahom nga gikan sa langit.
ang Espiritu Santo. Tuod man, niabot ang Espiritu Santo. O sa dagway, sa usa ka mag-usog nga hangin, ang mga apostoles nga nanghugno, nabag-o ang ilang panagway, nabag-o ang ilang kinabuhi. Nakabatod sila bag-ong kinabuhi tungod sa gininhawa sa Diyos. Ugingon nga ang Espiritu Santo pakita kanila sa dagway sa giingon kalayo nga daw dila ug kalayo. Mga simbolo sab kini nga nindot kayo. Una, ang kalayo. Ang kalayo mainiton, nagsimbolo sa mainiton nga gugma sa Dios. Ug ang dila mao ang simbolo sa pag-communicate, pagsinabtanay, pagwali, pagsangyaw, nga mo'y nakapabungkag sa kining mga babag, nga mo'y hinungdan nga nagkabahin-bahin ang katawhan. Pinaagi nining Espiritu Santo nga daw kalayo nga forma og dila ang mga tao nagsinabtanay. Matod pa sa mga tao nga nakadungog sa mga apostoles nga nagwali, nagsangyaw sa buhi o nabanhaw nga Ginoo. Matod pa nila, ngano man nga kining mga taga Galilea lahi magsinultihan apan nakasabot man kita kanila. Kita nagkalain-lain ang atong gigikanan. Nahay taga Ehipto, nahay taga lain-lain nga dapit. Apan, nasabta nato. Nakasabot kita. Usa ka dako nga milagro nga gihatod ka nato sa Espiritu Santo. Ang pagkapukan sa mga babag nga mahinungdan nga mga tao dili magsinabtanay. Karon magkasinabtanay sila bisan pang nakalahi-lahi sila. Dili tungod kay sila nahimong usa na lamang nga sinultihan o usa na lamang ka katawhan o race. Nagkalain-lain ang panaghiusa, wala magpasabot nga uniform, parihatanan. Kundi diha sa pagkalahi, adunay sinabtanay. Pag sinabtanay, tungod sa gahong sa Espiritu Santo, nga mo'y naghiusa sa tao. Ang pagsinabtanay, nga mo'y hinungdan, nga ang katawhan na himong simbahan. Salamat sa Espiritu Santo, kita nahimong katawhan sa Diyos ang simbahan. Karon ang Espiritu Santo nagpadayon diha sa iyang buhat dinhi sa kalibutan. Nagpadayon siya sa pagbag-o sa panagway sa kalibutan. Nagpadayon siya sa pagbag-o sa kasing-kasing sa tao. Ang Espiritu Santo mao'y hinungdan nga ang tao mahibalik ngadto sa maayong relasyon sa Dios sa usag-usa ug sa iyang kaugalingon. Ang sala mao'y hinungdan nga kita nahilayo sa Dios, nahilayo sa usag-usa, nahilayo usab sa atong kaugalingon. Ang Espiritu Santo ang gininhawa sa Diyos, mao'y makapayusa ka nato, mao'y makapabalik ka nato sa atong panag-igsuunay ug atong pagka-anak sa Diyos. O mao kini hinungdan usab nga kita nga wala magkasinabtanay,
magkauli sa mayang kabuton. Apan kinahanglan nga atong ilhon kining maong Espiritu Santo, atong pangayoon sa Dios, ato kining iampo uyo kita Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug bag-uha ang panagway sa among kasing-kasing aron mahiuli kanamo ang mga maayong relasyon. Mga igsoon, ang Espiritu Santo mao ang atong ang gasa sa Dios, ang gasa sa nabanhawng Jesus, na mao'y maghatag ka nato sa kahiusahan, bisan pang nakalain-lain kita. Ang Espiritu Santo mahinungdan na kita makapasaylo sa atong isig katao kung makasala sila kanato. Ang Espiritu Santo mo'y hinungdan na kita makapangayo ug pasaylo aron mahibalik kita sa maayong relasyon. Apan kinahanglan atong pangayoon kini aron mahibalik ang maayong pagsinabtanay sa usag-usa. Usa dinhi atong sa ulugan karon sa Santo Misa, atong pangayoon kining Espiritu Santo. Atong pangayoon sa Dios, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang panagway sa matag usa nga kasing-kasing. Aron kami may balik ngadto kanimo Ginoo. Ug aron kami makaako sa pagpasaylo sa among isig katao. Ug ako makahinuklog sa ako mga kasaypanan, ug ako makapangayog pasaylo ngadto sa tao nga ako gipasakitan. Ang Espiritu Santo ang kahiusahan nga gikan sa Dios. Ang gugma nga gikan sa Dios, ang kinabuhi gikan sa Dios. Hinaot ta.